guys! First video din ako no maghimo. Maghimo ko og bulak gamit ang panit sa kamatis. First video na ko ni guys, ang first food ko nga na ay YouTube channel. Subscribe sa akong YouTube channel guys, Emily Norris Lapinig, para makita ninyo ang mga upcoming pa nga akong mga videos ng ibang upload sa mga designs, cutting sa fruits, para pag na may mga okasyon, so makahimo mo mga designs. Nindot kayo tanawan yung mga fruits. Lami pa, nga pa yung mga nice nga design, so pati yung lamian. So, basics at karon na kinisa ako umahon. Kutsilyo lang ang panglamas akong gamito na. Kailangan ng inyong kutsilyo guys, haid. Inyo harang panitan ang kamatis. Same ani. Tapos mas nindot jud og na may kamatis na fresh. Kanang bago pa dito siya. Kay ang dihang kuan, niya yung panit is nindot jud siya panitan. Kanya kay dugay na maguna siya nasa stock sa good kay problema guys. Kuwat-kuwat niya kung style diri. Kay makahappy man pud siya tan-awon sa mata. Nindot pud siya. Kanang wala ko lingaw, mo akong ginahimo. So, basic sa atakaron. Next na ko nga video, ang uban ako ipakita na ko dito sa ako mga sample, mga picture sa YouTube. Himo na ko to siya in acto para makita nyo. Tara guys. Muna ni siya kamatis. Simple ra kayo. Inyo nga rin siyang tuyo ko para mahimo dyan siyang bulak. First time na ako na naghimog video. Proud Bisaya. Naglinggis nita ko na kay Bisaya ko na ko. Okay. Ipatuyok-tuyok na siya. After that, and taran! Make a flower. Taran! Muna siya guys, ang finished product. Finish cutting. Simple na kayo siya. Pinaka-simple na mga cutting na ko sa kwan. Ang uban na kong ginamit ato uban is apple. So, panikaron. Kamatis lang sa ta. Next time, i-upload na ko itong uban mga video ko nga gamit kong apple or cucumber. So, for now, kanilang sa guys ha. Tara! It's so cute. Then, kamo na bahala mag-design. Butang-butangan ba ninyo di siya o kanang mga green-green na mga leaves. Kanang sa mga gulay ninyo. I-design-design ninyo kay para siya nindot siya tan-awon. Thank you for watching guys. See you in my next video.